Buhatan sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office na puno sa Christmas decoration nga pabunggahay. Ilang gigamit ang mga recyclable o indigenous materials. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Christmas is in the air na gyud sa buhatan sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management. Sa gawas pa lang, madapit na ang imong pananaw sa manindot nga dekorasyon. Apan ang mas nakakuha og atensyon kay susama man og tema sa ilang dekorasyon pero tulo kini ka managlahi nga paagi sa pagdecorate. Kaya mga personal sa Talisay CDR RMO ang gitunga sa tulo alang sa maong Christmas decoration contest. Ana ay nagamit og mga recyclable materials sama sa mga gipanglabay nga plastic bottles sa soft drinks. Anaw sa migamit ang mga indigenous materials sama sa ginit, mga parte sa mga tanom nga nalaya na sama sa dahon sa saging o guban pa. Gigamit usab nila ang mga CPR dummy diha sa pagdecorate. Anaw sab modern style nga klase sa dekorasyon, sama na lang sa White Christmas. Apan sagad sa gigamit mga recyclable materials gihapon. Gipasabot nga pagpakita kini sa ilang creativity. Bisan kun sagad mga lalaki ang kawani sa CDRMO. Nahimo na usab nila kining stress reliever sa mga alarma nga ilang gitubag. Aside sa for the sake madekoritan para lang yun mapakita mapafeel po nato og mapaambit ang kanang essence sa Pasko. Atong naandan sa kidding aside arita og ingon sila babayra daw ang kusog mo amping no, but dili lang di ay na mismo ang mga kalalakinan naapod sa naapoy abilidad nga muamping sa mga naggadaiya arita og pasyente. Contest man, apan dinhi usab mapakita ang ilang pagtinabangay. Bisan kung nagkalanlain ang ilang grupo. Ngan lang ang kompetisyon. But sa paghimo na mo, wala man na mo nakita ang among kompetisyon. Gani, nag-usamig, pangita, actually, dili palit yun. Pangita ni siya ng mga materyales. Nagtinabangay. Then, bisag lain-laing grupo, gahuwamanay, gahataganay, o mga nagkadaiyang materyales. Pahimang nun nila sa publiko, nga andaman silang muatiman sa mga pasyenteng alarmahan. Apan nang hinaot sila nga wala na sila'y marespondihan nga disgrasya ning kapaskuhan hangtod na sa pagsugat sa bag-ong tuig para tanan malipayon. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.